Classical Christmas ang tema sa Pasko sa City of Naga karong tuiga. Bata man o hamtong, midagsa sa syudad aron lang makasuroy og makasudong sa mga maanindot nga Christmas decoration sa dakbayan. Si Lon Mirundina sa report. Sulod na sa tulo kasunod-sunod nga tuig nga nahimong paboritong suruyanan sa matag pamilya o barkada ang Naga Boardwalk, ilabi na atol sa buwan sa Disyembre tungod sa mga maanindot ni ining Christmas decorations. Karong tuiga, Classical Christmas ang ilang tema. Atol sa parada niadtong Domingo, mas nahimong bibo ang boardwalk dihang nisalmot ang tanang mga city ug barangay employees ug officials nga nanagsulob sa ilang paboritong cartoon characters. Nakadugang sa atraksyon karong tuiga ang train diin libre ang sakay sa mga bata gikan sa alas 4 sa hapon hangtod sa alas 10 sa gabii. Ug kay bukas man sa tanan ang maong parada, bisan ang mga yanong nagahanon, bata man o idaran, ni salmot usab sa parada nga naka-costume. This is also thanking the Lord nga na-spared bitaw mi sa mga katalagman day, dili kayo mi nagrabihan. And then in fact we extended assistance man gyud sa tanan nga na apektado sa linog og sa katong bagyo. Matod ni City of Naga Mayor Val Chong, 9 million pesos ang gigahin sa LGU alang sa Christmas decorations karong tuiga. Apan ubay-ubay usab nga mga pribadong sektor ang niabag aron mas mabulukon ang tema nga ilang gitinguha. Gihulagway ang Pasko nga the most wonderful time of the year. Gani kini ang buot ipaabot sa LGU ngadto sa mga nagahanon ug sa tanang mga sugboanon nga bisan pa man sa mga kalamidad nga atong nasinati, daghan gihapong mga rason nga kita angay magpasalamat, ilabi na ang pagkatao sa atong Ginoo. It's giving hope, giving them the enduring the faith and the love for each other, no? And sharing. Sukad gipahigayon ang Christmas tree lighting niadtong December 8, matag gabii may mga kalihukan sa Naga Boardwalk. Yano man ang Pasko karong tuiga alang sa ubay-ubay nato mga sugboanon, apan dayag sa mga pahiyom ang pasalamat ug paglaom alang sa bag-ong tuig. Naluwas ta sa mga katalagman diri ibabaw sa kalibutan. Then ako mga anak may lawas, akong paris nga tuwa sa layo, may lawas ug taas sa kinabuhi. Pasalamat ko sa labing gahom ang atong Ginoo ug sa kuan nga among kalawasan nga baskog o kaning nga salamat sad mi nga nakasuroy mi diri bisag kami taga, dili taga diri, nagalaag mi diri nga manindot kayo ang ilang lugar. Uban ni Marlon Malgazo o Grod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak.